paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ituloy ko pa'y kaditi ag istorya with no sanay. Nay. Aputan mo tinday tagong mo baray. Kan anya ti kayat asawin day ta panagwingiwing ma. Kuya, ada agat kanal. Ha? Ay, di mo kunay na sakti agat kanal. Di kan sumanaaw. Maulawak. Ay, paray, ada pa'y tuloy yung istorya king ka. Nay. Ti malikod kamutan baray. Awampay na saya at pag-istambayan dito yung barangay. Apayan ako na yun dahil tangkal. Agat kanal amin mo't maangutan. Nay, Ha? apay ngayon. No agsaw ni pare badong. Makaangot ang iti agat kanal. Ha? Ura iti tersina ni kagawad ko ng agat kanal. Ay, wine. At dangag pa iso agat kanal Na, Pagkapon na iti nga angot. ura si ka. Ada mangot mau. At dangag pa iso agat kanal. Sapay no bumaybaya ke bumang bangsay. Agat kanal talaga. Sikan sabat ti agat kanal. Oy, di nakman pabasulan ng kay. Sikan agpaiso. Ha? Apay, di mo angutan day tabagi mangkay. Saan na siya? Apay, kano iti naudi ang nagdigos ka? Kita ham? Na. Saan mo na malagay? Na. Tay di pa'y napalabas abulan, tinaudi adigos mo. Doon pigsa yorngiwat. Ha? Ang mga no mangagda. Iswa na lawag, asikati agat ka na lang kay. Saan kunak na di mo ipili. Apay, agat kanal ka diti sangaw ko, tuyang. Saan mo iti pa nagkuna? Nagkuna nga agat kanal. Ni parinteng. Uray la agapot ti agung na numadama nga istorya. Idi pa'y ang angot ko day nga agat kanal. Iso, may tikunak. Apay nga, asyak ti pabasulin na. Agat kanal. Ay, madinsa. Apay maray, ada ka di maangot mo nga agat kanal dito tersina. Adda maray, jakla ipadpadlaw kun ka. Agpadpada kayo kan ni Kapitan. Ada ang matla maangot na nga agat kanal. Kahit pinabasol na ka. Wun nga road. Akas matla ang di inaramid na kinibadong ko Saan man atila ibagbagan ni Kapitan? Asido nga road ti agat kanal dito barangay tayaw. Aguray ka. Day tadakkel a kanal di taigid ti kalsada. Kano pa'y aya analinisan day ta? Idinsa pa'y napalabas at awan. Kita man day ta. Ayun. Isunsa mo tinabangsay. Ibagam kin ni Kapitan. Tasaan abastag pabasol no asino tinabangsay. Taday ta kanal asaan amalinlinisan tinalawag anabangsay. Kapitan, ada ko maibagakan ka. Ibagam itanta ni maulawak. Madi ti maangot ko. Tinabangset amang angot mo kat day ta kanal di taigid ti kalsada. Ha? Saan asika? Ay, unay kamutan, Kapitan. Uray kas kasanaw. Nabangluak mat Saan ani pari badong? Apay ngay anabangsit mat lata. Uray awan ditoy ni kabadong. Ha? Unan niya. Ada gayam ije balay da. Ay, naangot day ta kanal, Kapitan. Uray ije balay mi. Maangot ko. Anya ngay ti aksyon nga aramidan tayo, Kapitan. Aksyon? Awan ti aksyon kanyak. Agapot tayo latan. Anya? Wano, aday wan tayo dagiti na bangsit a tao. Kasanumit ang makapanganda tao ngayon kastoy mga damaangot ano bangsay. Ay, unay mo dagita ang barangay official. Isupay Kanya ti serbi na kita nga opisyalis. Tadi da pa'y malinisan day ta kanal ano bangsay. Iso atila pabasulan ni Kapitan Anabangsay. Tadi namat aksyonan jay pudno Anabangsay. Ha? Hayuwi na niya. Asaan ko ang napanunod day ta? Saduk nga main. Isunto man ti bagak king ko ana, inton masabat ka. Pudno mag, saan nyo akayat nga aksyonan jay puon kan gapo Tinabangsay?
Ay, di ka kumamot ag sao iti kasta, maray. Amuyo lang aruden aday takanal tinabangsay. Di yu pa'y lalininisan. Imbaga kun ken ni kapitan aday takanal tinabangsay. Kay ayan na ngay ti aksyon nyo nga opisyal. Kaaguray ka ngamin Ay san kami na makauray. Tad-adala ang abumang bangsit day ta kanal. Tanay nagpudot ti panawon. Aguray ka nga raw, taag pampanunot pa'y ni kapitan. Tanya ko matinas ka na panunutan na. Kanala nga na bangsay, tagpanunot pa. Masabat ka ni parinting apay ngay, akas liklikan na may. Paray, nagsaya atin na nagsabat ta. Di naksabat-sabatan. Liklikan ka lang aruden, sumabat-sabat ka pa'y laang. Apay liklikan na kaya. Awan mo't amo ka basol ko king ka. Nabangsit ka, day tati basol mo. Talaga gayam amamati ka asyak tinabangsit paray. Winbit! Day ta kanal, di ta igid ti kalsada tinabangsit paray. Sika, agdigos ka ngamin. Day ta kanal ko naktumay. Saan ka nga mas asidag na? Ay isa na asyak tinabangsit paray. Sika nga rod. Idaulwak ti panagsurat iti reklamaw. Tapno maaksyonan day ta nabangsit a kanal. Agpirma ak iti day ta reklamo ba daw? Ay aguray kamot Dagiti pa'y bumarangay ti pagpirma Siyak pa'y tiyo mo na. Agganat ka manin ako nakan. Kaya't kugayam ang maaksyonan day ta nabangsay. Sigay, tagpirma ka. Ay aguray ka. Ikaw lang makaururay. Na, siyak tiyo mo na nga agpirma. Sikati may kadwa. Sa bagay, mayat no si kati first owner. Siyak may ti second owner. Kasanungay, inteng. Adamot gayam na pirmaan dagiti kabaranggayan a petisyon. Mainaig iti dayta kanal di taigid ti kalsada. Ni man pare badong. Kat pudnumet ngamin anabangsit dayta a kanal. Ay, nagado a problema. Mainayon man ang dayta a kanal. Taanya ko mati problemam. Nagado nga rod. Anya nga rod ti kunam a problemam anagado. Ay problema ti sidan inton aldaw. Na. Ti sidan inton malam. Kastan tumutan iti kabigatan na. Walang katapusang problema. Na Angay, at tuyan ti petisyon dagiti bumarangay, may papan iti kanal anabangsay. Jak mabasa. Aganti para ka ngamin atap no mabasam. Sikan timang basa. Nas kinabasahin tayo amin daytaw. Nang runakan kang kahil ta si kati kapitan. Basaek to Ngam basaan nyo pa'y nga umuna Maodi akto namang basa. Ay, saan tayon ang makapangan? Gapu iti dayta a kanal, maray. wen nga rod. Uray kadida kayo kin ni kapitan? Kat apektado kayo mag? Ay katwen Ay kunak ano saan maangot ni kapitan. Ay, maangot mimot Kay anya ngay nga rod ti aramiden ni kapitan. Kanayon met ngagpampanunot. Kay tulungan mo't nga rodin ang agpanunot, maray. Ay wen mare, di ka madanagan. Tapno makapanunot ang nasaya at iti solusyon ti problema. Oh, denggem anaimbag. Basa ak tinakasurat dito yung petisyon. Ay, jakto pa'y binasa. Kunana ditoy, ano saan mo maaksyonan adagos daytoy a problema. Ikatendakan a kapitan. Ha? Nagkuna dayta? Dagiti nagpirma Naa. Nagaduda. Naa. Imo na nagpirma ni Pari Badong. Maikadwa ni Marituyang. Simmaruno nagpirma dagiti dadduma. Apurado na launay ngamin. Wen tasaan dan maanusan ti angot dayta kanal. Urayan da Aging gat kaano nga aguray da. Aging gat kaano nga ta. Ay na, inteng. Uray saksa, makaunget akon. Naa! Apay,
Di mo madlaw, makaung-unget akon. Tumakder kan inting, delikado ka na. Di mo urayan amapan ko alaan dya balunit ka. Ha? Apay ating makder ka? Kwa? Sa dino ti papanam? Jairwar. Ay, di nak maitarayan inteng. Makamatan kalata. Kwa, mapanak Jairwar takasaritak dagiti padak nga opisyal. Tarugyan min alinisan ti kanal. Ayan na nga, dagiti opisyal ito'y barangay. Yak mo idan makikita. Madamada ka na ngagmibiteng. Linisan dan sanday ta kanal. Ay, iti pa'y kuma. Madanagan mo't ani kapitan ang maikat iti posisyon na. Amo na magayam, ti madanagan. Sikaman mo ti maikat iti posisyon. Mabilbilangan ti aldaw na day ta kapitan. No saan pa'y lang nga agaksyon ay awanain. Ay, manun ay ati bilang mo ba daw? Duan, tuyang. No umabot iti talaw. Delikadaw day ta kapitan. Linis tayo matlaliinisan ng kail. Nabanog kami. Ay, ano san tayo? Ayaban tayo kumamot adag iti daduma. Tao may damot aglinis. Tap numalpa sa dagaw. Nagsasadot nga ron tinaduma. Buy-buya ang datay laangan. Aw, nitatabad ang aw. Nakadikwatro amang buy-buya kada tayo iti balay daw. Di lang mabain. Isuti number 1 nga rekla-reklamo. Di mo't tumulong. Ay ba manggal? Nas ka na tumulong damay. At damot lat na maangot ko anabangsay, pare. Ay, tumulong katap no mabiit ang maikat. Tirek-reklamom anabangset. Nay, apay ko matumulong at kit trabaho yu day tang opisyal iti barangay. Di mi kabailan no da kami. Kasapulan mi met ati tulong yo. Ay, imbag kumamit da merienda. Tumayak tumulong, pare. Isulat pagalis tuwa mo. Ken dapay ko maswildo na. Kwartalatan, tada iti panunod mo. Ha? Ay, umay kaki din. No tumulong ka, ada pagsasangwan tay abasay. Ay, ada paray. Ada! Ay, umaya nga rin tumulong inton bigat, paray. Sa paag, ti umay. Maray, adapay ka din na bangset, amaangot mo. Awan mo't tan, maray. Nalinisan nga minanday ta kanal. Ay, talaga gayam aday ta tinabangsik. Nagbiit gayam amalinisan no adote agtitinulong. Siyempre, may sapay ngamin ni badung ko at himulong, maray. Iso nga ron nagparta kanal pas. Ay, maray. Maango mo, jay maigisgis abawang. Aglutluto ni Maribanang. Imay ngamin ginmatang itay iti Ricardo. Aya, ha? Iso mo lagayam anapan ni badung ko, ijay balay da kapitan. Ay, kat mapantantumat inton madamdamah amaray. Ngamin, pakanen kano ni kapitan, dagiti timulong anagdalo. Iti daytoy nga okasyon. Na, Pinagngarot ita ikansyon. ay, una yan pare. Uray mula isango kanyak mati panagkantam. Kahit tapno angutin na ka, paray. Awanin maangot mo na bangsit niya. Saan ba't asikat tinabangsit? Talaga mo ta na siya. Day ta kanal, tinabangsit, paray. Uy, hindi ka nagreklamo. Saan ang nabangsay? Pinagtitinulungan tayo ngaming kahit adinalusan. Wala, tapno awanan ti reklamo. Ay, adapay, paray. Ay, di ka may ibusan iti reklamo. Dahito'y pulutan, paray. May ibusin. Kita man. Ayun! Ay. Layo na mo tapno daganas na. Sige. Inak panayunan ka ni Banang, Mangalak man iti sangabatsa. Kasta agtitinulong kayo nga agkakabaranggayan. Tada kayo mo lang, tiyag naman. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaweng.
May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.